Usa ang natalang patay dihang nasunog ang kapin gatos ka mga balay sa Barangay 23-C sa Davao City. Atong saron ng detalye nini sa live report ni Kent Abrigana. Kent? Sara, patay ang 19 anyos nga lalaki dihang kapin gatos ka mga balay ang naugdaw sa sunog sa Barangay 23C sa Davao City. Gitudlong hinungdan sa sunog, mao ang nabiya ang katol sa usa ka egg tray. Baga nga aso og nagdilaab nga kalayo ang milokop sa kabalayan sa Barangay 23C sa Davao City pasado alas 2 kaganihang kadlawon. Sa kuha sa residente nga si Samsuden Madali, makita ang panagtapok sa mga residente gawa sa ilang panimalay atol sa pag-ulbo sa kalayo. Ang kabumbiruhan naningkamot gayud nga mapakgang ang dakong kalayo. Pasado alas 7 na sa buntag na deklarang fire out. Ang mga residente, iyahay na og kuha sa mga puslan panila nga gamit. Apan ang uban, wala gayoy nasalbar. Ani kaning lutin ako nga purot kaning business na ko nga luya. Naapil sab og kasunog kining iring. Apan sa pag-inspeksyon sa kabumberuhan, dinhin na narecover ang patayng lawas sa usa ka lalaki nga giilang si Arhaman Usman, 19 anyos. Una, gisib niya iyang kuan, iyang manghod. Dinibalik siguro, anibalik, wala nakagawas na trap. So mo na to hinungdan sa iyang pagkamatay. Sumala sa CSWDO, duna pa isa ka namatay nga giilang si Randy Sumalinog, 47 anyos, dihang nawad-an og kuryente sa ilang lugar tungod sa sunog. Dati na ni siyang naisakit and accordingly again oxygen siya. When they arrive sa atong SPMC, gideclare na sila nga dead on arrival. Sumala sa kabumberuhan, nabiyaan niya katol sa egg tray ang natanaw nga hinungdan sa sunog. Nagsugod ang kalayo sir sa mga 2:45 pero na-receive na mo ang tawag 3:15. So naka-dispatch me pagka-receive na mo og call sir. Giban na ba na ang kapin gatos kabalay ang nasunog ug anaa sa 700,000 pesos ang natalang danyos. Samtang, anaa sa Barangay 23C Gymnasium ang mga nasunugan kinsa gyatagan na og pagkaon ug ayuda. Gipadala ang atong mobile kitchen to provide hot meals sa ato ang mga nabiktima sa sunog. And then karon naga-set up na, in fact ongoing na ato ang child-friendly space for those mga bata nga apektado pud sila kay sila man tong isa sa mga directly naapektuhan sa ato ang sunog. Sara, as of 4:10 in the afternoon, anaa na sa kapin 300 individuals ang na-record ug na-validate sa CSWDO apan posible pa kini nga musaka sa mga mosunod nga oras. Sara, matud sa Central Fire Station sa Davao Fire District, mao na kini ang pinakadakong sunog na tala sa Davao City karong tuiga. Sara. Okay, dagang salamat, Kent Abrigana.